May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karon adlaw magapadayon kita og tuki sa ikatulo na yugto mahitungod sa apostasiya na akong gipangaluhan, The Spiritual Anatomy of Apostasy. Sa Binisaya nahubad ang spiritual na anatomiya sa apostasiya. Labi kaayo ni kaimportante na atong tun-an aron dili ta mahagbong sa apostasiya. Una sa tanan, unsay but pasabot tuod sa apostasiya? Kani usa ka tinuyo nga pagbiya sa pagtuo. Dili basta pagbiya tungod kay wala kasabot o kaha nagduha-duha, kung dili nasabtan niya ang gospel, nasabtan niya ang ibanghilyo, apan gituyo gihapon niya na mobiya kay mas gipili niya ang kalibutanon nga kinabuhi. Unsay hinungdan sa iyang pagbiya? Sabton ta mo ha? Diri sa Amerika na ay gitawag og statistics. According to survey kuno, 67 hangtod sa 75% nga mga batan-on kuno mubiya sa ilang pagtuo sa dihang nisulod na sila sa college. Grabe no? Grabe ang bira sa college. Ug human kuno sa usa ka tuig lang sa college, mukabat na og 88%, 88% ang mubiya sa simbahan. Sa ato pa, 12% ragayod ang mupabilin sa ilang pagtuo. Unsay pasabot niini? Grabe ang bira sa kalibutan. Mingon kadako, dili man jud ko mubiya sa kong pagtuo, Brother Mylix. Uy, mao ba? Mayo noon. Apan unsa may pasidaan sa Biblia sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Pamatian ninyo ha? Apan ang Espiritu dayag na nagaingon nga sa kaulihan nga mga panahon ang uban magahulog gikan sa pagtuo. Klaro kayo? Ang Biblia nagsulti ang uban magtutuo kuno mubiya gayud ug mahagbong sa apostasiya. Unsa pay gisulti sa Biblia? 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Pamati mo ha, ang naghunahuna nga siya ligon. Amo na naghunahuna na ligon kuno sa pagtuo, magbantay nga dili mapukan. Sibut pasabutan na dili mahagbong. Kani nagpahinumdum na kamo na naghunahuna na ligon sa pagtuo, pagbantay na dili mo mahagbong. Daghan kay kog mga kaila sa una, mainiton kay nagsimba sa simbahan. Apan karon, dili na makita sa simbahan. Lahi na ang prioridad sa ilang kinabuhi. Usaday kong padayon akong pahinumdum ha, kadtong karon pa lang nakadungog sa akong wali, inyong makita ang part 1 hangtod sa part 2 dito sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Miles 7, MYLC 7, para mas masabtan ninyo ang atong pagtulunan karon. Dugang pa, daghan pa kong mga wali dito na inyong mapamati. Apan kadtong nagasubay sa akong wali diri sa inyong simbahan, ayaw lang mo pag-una, ulatan ninyo na ipasalida diri sa inyong simbahan. Karon ato unang reviewon gamay ang atong natun-an mahitungod sa apostasiya gikan sa part 1 hangtod sa part 2. Ngano tuod ato jud ni siyang tun-an kaning apostasiya? Ang una, to understand the nature of true faith. Ikaduha, to examine your faith. Ikatulo, to walk by faith through God's grace. Ikaupat, to guard against deception. Ikalima, to remain steadfast in the love of God. Ug ang ikaunom, to be vigilant against greed, aron mabinantayon batok sa kahakog. Sa nilabay natong gitun-an, akong giusgutan ning pagkahakog. Apan kabalo ba muna naani siya igsuon ang pagkahakog? Unsa man ni siya? Ang tawag ani garbo.
Diri na ta sa ikapito na rason nganong kita magatuon mahitungod sa apostasya, to guard our hearts more carefully against pride, aron mabantayan nato pag-ayo ang atong kasing-kasing batok sa garbo. Nakabalo ba mo na kaning garbo ug pagkahakog igsuon ni silang duha? Ang pagkahakog na kinaiya kay gusto niya makalamang kay satanan. Ang garbo pod kay pagtuo na mas angayan siya makadawat kaysa uban. Kauban jud ni sila. Ang tawo na hakog kay gatuo siya na mas deserving siya. Kintahay, anakay silingan na nindot kaayo og sapatos, nindot mamisti, nindot og sakyanan, nindot og balay, o kaha sa bisang unsang butang. Dili ka magmalipayon na anaa sila anang mga butanga. Ang kinaiya na garbo kay mingon sa kagalingon. Nganong naangkon man na nila, oy, dili man na sila angayan. Gusto nimo, palabwan sila. Ngano man, naigo ang imong garbo. Ang garbo, gusto mulabaw kaysa uban. Kintahay, naay mas nindot mo kanta, nindot mo sayaw, nindot pod mo tukar og mga instrumento, o kaha maayo mo wali. Ang garbo mo tubag, mas maayo pa man ko niya mo kanta, mo sayaw, o kaha mo tukar mo wali kaysa niya. O kaha, musulti, lagi. Nindot lagi na siya mo tukar mo wali, pero bati man sa na siya og batasan. Ang garbo, mangita og sayop sa kinaiya, kay dili niya madawat na mas nakalamang ang uban ang iyang silingan kaysa iyaha. Kintahay ang imong silingan, mas adunahan, mas nakalamang sa imo sa posisyon sa kinabuhi. Ang imong pangatarungan na garbo, mingon ka, hakog man sad na siya. Dili man na siya managad siyang silingan, others man na siya, salig man na siya na dato siya. Kabantay mo ana, dili na siya mauha. Ang sakto na tubag kay mauni. Salamat sa Ginoo kay gitagaan siya nindot na mga gasa. Ikalipay nimo ang kauswagan sa uban. Apan ang garbo kaning garbo kahakog, gusto nimo mas labaw ka kaysa uban. Ikasina nimo ang kalampusan sa uban. Ikaibog nimo ang naangkon sa uban. Ang garbo mo'y hinungdan aning gitawag nato og crab mentality. Unsay pasabot aning crab mentality? Murag alimasag ba? Aron makauna, birahbon niya paubos ang uban. Yatakan niya ang uban aron siya makauna. Asa ni gasugod ang apostasya? Pasabton ta mo ha? Apostasy begins when the heart worships something other than God. Imong gisimba ang imong kagalingon. Mas taas kag pagtanaw sa imong kagalingon, mas prioridad nimo imong kagalingon, mas angayan ka kaysa uban. Unsay pasabot aning garbo? Atong basahon ha. Kaning garbo mga igsuon, mao ang usa ka himatason nga pagtan-aw sa kagalingon. Taas kay kag pagtan-aw sa kagalingon. Usa ka na kapagsimba sa kagalingon. Kay taas gali mong pagtan-aw sa kagalingon, wala pride, hambog nagpuyo nimo. Wala kay pagpaubos. Kabantay mo anang sakit sa uban tawo mga igsuon. Kanang mangutang unya dili pautangon kay masako. Mingon dayon, kahakog pud niya, oy, salig mo kay dato mo. Nganong masuko man ka, na dili ka pautangon, katungod man na niya na dili magpautang. Hala, lakaw, adto ka sa bangko, pangutang kuno didto, apply didto og loan, dili gani ka qualified, hala, pangatarungan, kadato ninyo mga bangko mo, unya dili kabalo mango pag magpautang. Kabalo mo, naay uban, pamati mo ha, na makautang jud, apan panahon na sa bayad, limtan-limtan lang. Bisad na nagoy kabayad, apan kalimtang lang. Ngano man?
Daghan bitaw na siya og kwarta. Anong kinahanglan man kumubayad? Kakamayra ni adto? Unsa na kinaiya? Garbo manggihapon na siya. Pagtuon na mas angayan ka na maadunahan, na mas maayo kang tao kaysa imong giutangan. Wala kay pagpasalamat sa imong kasing-kasing. Dili ka kakita sa kaayo sa uban kay para nimo masakto ka. Mas maayo ka. Taas kayo kag pagtanaw sa imong kaugalingon. Atong basahon ang Proverbs 16 verse 18. Ang garbo, mamati mo ha, musangpot sa kalaglagan. Katong mga hambog na tao, kalaglagan jud ang inyong hantungan. Ug ang pagkamahitason ngadto sa pagkapukan. Bantay mo aning kinaiyan na garbo kay silent killer ni siya. Mauni ang sakit sa matag tawo sa kalibutan. Kitang tanan natay garbo. Ug kani na sakit kanser ni siya ug walay tambal ani niya hangtod buhi ta naata ani. Lain-lain lang tag level. Unsay pasabot? Ngano man tungod kay kaning garbo sa lani ni Satanas. Nagpuyo ni nato. Gusto si Satanas na masama sa Dios ug mao ni ang hinungdan sa rebellion didto sa langit ngano ang 1/3 sa mga anghel nga tagak. Maupod ni ang hinungdan sa sala ni Adan ug Eva. Kabantay mo, garbo gusto nila na maalamon sila sama sa Dios na nakabalo sa maayo ug daotan, knowledge of good and evil. Ang tunglo sa sala nagauban nato permi kay nagapuyo kini sa atong unod. Mamati mo ha? Mauni ang babag kaning garbo. Ngano ang tao dili makaila sa Ginoo? Balikon nako. Mauni ang babag, ang garbo. Tungod aning garbo, walay magbuot nako. Napaylain na pangaturungan. Kamaldito gud sa Ginoo. Tungod lang kay dili ko mosimba niya, iyan akong ilabay dito sa impyerno. Dili ko mosimba ng klase na Ginoo eh. Kita mo mga igsoon, mauni ang kinaiya sa garbo. Ayaw ko buti. Wala kay labot sa akong kinabuhi. Wala kay pakialam. Mauni ang pinakabuang na pangatarungan gikan sa imong paginhawa, pagpitik sa imong kasing-kasing, pagdaloy sa imong dugo, ngadto sa imong panghunahuna sa imong utok, walay imo ni ana. Gikan kana sa grasya sa Dios ug saryon ra kayo nimo mingon na walay pakailam ang Dios nimo. Mura kag bata sulod sa panimalay sa imong ginikanan. Gipakaon ka, gibistihan ka, gialima ka, apan dili ka magpabadlong kay para nimo walay labot imong ginikanan sa imong kinabuhi. Ingrato kang dako, kataas sa imong hambog, kahabog sa imong garbo. Kitang tanan anaa anang garbo, makristuhanon ka man o dili, naatay garbo, kitang tanan walay pili nato, naatay hambog. Ang diferensya sa hambog sa kristuhanon kay gikontrolar sa Dios pinaagi sa pulong na nagapahinumdom nato permi kumpara sa hambog o garbo sa dili kristuhanon kay padayon sa ilang gibati na walay pagpugong na pagkamahitason. Karon unsay labot sa garbo diha sa apostasiya? Pamati mo ha? Ang garbo mao kini ang yuta diin ang apostasiya motubo. Kini nagbutas sa kasing-kasing aron dili ka kasabot sa kamatuoran. Kinaiya na musukol sa pagtulid ug sa katapusan musangpot sa pagrebildi batok sa Dios. Dili gani ka magbantay sa garbo sa imong kinabuhi, hagbong jud ka sa apostasiya. Ang problema, dili ta kakita niini hangtod ablihan atong kasing-kasing sa Ginoo. Mao kadtong seryoso na nagalakaw sa Dios, inyo jud ang pangayuon permi sa matag adlaw na tagaan ta og panabot ug ablihan atong pangunahuna batok aning garbo. Kaysa dihang mingon ka na dili ko hambugiro, buot pasabot na hambugiro kang dako.
Sa dihang mingon ka, gamay ra akong garbo kumpara sa uban, mas labaw pa kang garbuso kaysa uban. Na ako'y nakita na video ba sa usa ka babayi. Padulong siya sa abortion clinic kay ipalaglag niya ang iyang baby sa iyang tiyan. Ang tao na nakadungog misulti sa iyaha, baby mana siya, tawo mana siya, pagpatay mana siya. Ang tubag sa babayi, unsaon taman kung tawo siya. Grabe no? Gisultihan siya na sala man na imong gibuhat, ug manubag man ka sa Ginoo ni ana. Ang tubag sa babayi, wala ko'y pakialam. Pangutana, unsay hinungdan ngano wala man namati ang babayi sa sakto na pangatarungan? Ang tubag, tungod sa garbo. Ang garbo sa tao makapabuta kini sa kamatuuran. Ang garbo dili ganahan maminaw sa kamatuuran kay para niya masakto siya kaysa uban. Ang iyang katungod mao ang prioridad kaysa uban. Sa Pilipinas kung mupatay ka og baby na bao kaning turtle, kay mahimo kang mapriso og 2 years plus mubayad pa jud kag 100,000 kay imong gipatay ang endangered animals. Kung mapatay ka og baby na agila, mapriso ka sa tibuok nimong kinabuhi. Maupo diri sa Amerika, ha? Kung mapatay kag endangered animals kay mapriso ka. Apan kung magpa-abort ka og baby na bata, ang tawag ana kay personal choice, ang lain tawag ana kay human rights. Imong giyatakan ang katungod sa baby na dili ka storya aron mo pili ka sa imong gusto. Tawaga ko og miss, bisan lalaki ko, o kahatawaga ko og sir, bisan babayi ko, ha? Depende sa akong gusto kay na ako'y katungod. Ang imong katungod, ikaduha lang kaysa akong katungod. Sa ato pa, wala ko'y pakialam sa unsay sakto na gisulti sa Biblia, kay para nako ang akong katungod ang mas labing importante. Wala ko'y pakialam sa imong gibati, ang importante akong gibati. Ang kinaiya sa garbo kay mas importante ang akong katungod kaysa imuha. Mas naay bili ang akong pagbati kaysa imuha. Mao kana ang nawong sa garbo. Dili ganahan mamati sa uban, dili ganahan maminaw sa kamatuuran, ug unsay sakto ang tawo na nagapabilin sa garbo, buta kana ug dili makakita sa kamatuuran. Sa dihang bata pa ko, gibunalan ko sa akong papa kay dili ko mo share og dulaan sa akong igsuon. Siguro mga 5 or 6 years old pa ko niadto. Dili dyan ako malimtan kay gibunalan kog maayo ug dili na ko madawat na wala ko'y sala. Paminaw na ko, wala ko'y sala, ako guning duaan. Ang garbo sa tao mga igsoon ining ana na bisag imo pa na silang prisuhon ug lutuson, dili dyan na sila moangkon sa ilang sayop. Atong basahon ang Revelation chapter 6 verse 15. Ug nanago didto sa langob ug sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, tanan kuno ha, mahari man sa yuta, ang mga pangulo o mga kadagkuan sa kasundaluhan, ang mga dato ug mga gamhanan ug ang mga tawo ulipon ug dili ulipon diri. Naghisgot ang Revelation na tanan tao kuno, magamhanan man, mahari man, politiko man, adunahan man, pobre man, ulipon man, o dili man ulipon, silang tanan na nago sa langob ngano man. Tungod nagisgot ni sa paghusga ni Jesus, aning panahuna niabot na. Hilabihan sila sa kahadlok kay ilang gibiyaan ang tanan nilang bahandi makatago lamang sa kahadlok sa silot ni Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, gabasol ba sila? Gahinosol ba sila sa ilang mga kalapasan? Nakaamgo ba sila? Atong basahon ang sumpay niini, ha? Padayuno na tugbasa ang sumpay, verse 16, nagpanawag sila sa mga bukid ug sa mga bato. Tumpagi
ug salipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa nating karniro. Unsa ilang gibuhat diri? Mas gipili nila na tumpagan sila ug tabunan sila sa bukid ug sa mga dagkong bato. Unsay pasabot ni ana? Mas gusto pa nila mamatay kaysa magpaubos, kaysa magbasol sa ilang sala. Ining anak kagrabe kaisog ang tawo na puno sa garbo. Dili kabalo mo paabos bisag ila pang ikamatay. Mauna ang hinungdan sa daghang away ug patay. Wala ko'y pakialam kung mapriso ko. Basta ako lang masunod ang akong kalagot. Naglagot ko, busa buhaton ako akong gusto. Bahalag mamatay basta dili mo paubos. Hala, hangtod og bungtod pa na og bato patya mi kaysa mo paabos mi. Nagtuo sila na pinaagi sa kamatayon makaikya sila sa silot. Wala sila masayod na ang kamatayon. Usa ka na kasilyo sa imong destinasyon. Imo nang gisilyuhan ang imong pagusga. Unsay gisulti sa Hebrews 9:27 atong basahon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Unsay pasabot ni ana? Ang kamatayon mao kana ang katapusan sa paglaom. Samtang buhi pa ka nianing kalibutan na napakay higayon na magbasol sa imong sala. Pagpaubos sa imong kagalingon sa dihang imong gipili. Na mamatay pabilin sa imong garbo, wala na kay paglaom kung dili paghukom na lang ang nagulat nimo. James chapter 4 verse 6 atong basahon. Gisupak sa Dios ang mga mapahitason apan naghatag siya og grasya sa mga mapaubsanon. Kabalo ba mo na ang numero 1 babag sa kaluwasan kay ang garbo? Mauni ang kinaiya sa tao na dili magpasakop. Dili kabalo mo paubos ug dili ganahan ang kunon ang sala. Busa, walay kaluwasan jud sa tawo, gawas na lamang kung kaluyan siya sa grasya sa Dios ug makita niya ang kahabog siyang garbo. Ang tawo na hambugiro, dili na siya muangkon sa sala. Akong klaruhon ha. Kabalo siya na makasasala siya apan wala niya masabti na hilabihan kahugaw ang sala. Wala siya nanginanglan og tabang. Wala siya nanginanglan og kaluwasan tungod kay mas kabalo siya. Mas maalamon siya. Mas sakto siya. Dili siya ganahan maminaw. Dili siya ganahan magpasulti nga naman. Tungod ka na sa garbo na dili kakita sa iyang hambog. Dili kabalo mo paubos og maminaw. Dili kabalo mo abli siyang hunahuna. Mao ka na ang garbo, bato og kasing-kasing para niya. Nganong butaan man ko? Kagamay ra ani akong sala kumpara sa uban. Unya sunugo na dayon ko sa impyerno, kamaldito gud ana na klase na Ginoo. Nganong mapabos man taon ko ana na klase na sadista man ang inyong Ginoo? Unsay nakita ninyo ana na pangatarungan? Ang kaugalingon ra na pananaw ang gitagaan og bili. Kagamay ra ani akong sala para niya gamay. Wala nagatanaw sa gibati sa Dios. Sa kataas sa imong garbo, dili ka kakita sa kahugaw sa imong sala. Mas nakita pa nimo ang sala sa uban kaysa imong kaugalingon. Wala nimo tan-awa unsa kabalaan ng Dios. Para nimo ang sala perti kagamay. Pero para sa Dios ang sala hilabihan kadakong. Pag-insulto o paghugaw-gaw sa ngalan sa Diyos, nagdala ka na o grabe na kasakit sa Diyos. Kabantay mo ana na pangaturungan, kanang natay kaaway ba, usahay mo yun ka, kagamay rato, usuko dayon ka, unsa man na siya na pangaturungan. Minimizing other person's feelings. Sa ato pa, nakaminos ka sa pagbati sa uban. Nakaminos ka sa pagbati sa ubang tao diha kanimo. Wala ka ba nasayod na ang Diyos
dili tao ug pangunahuna. Mao na ayaw siya ipariha sa uban tao o sa imong pangunahuna. Ang Dios dili tao, dili anghel ug dili sama sa tanang binuhat. Ang pagkatao sa Dios lahi kaysa uban. Kung para nimo ang sala perti kagamay, para sa Dios ang sala perti kadako. Mao sabta ang gibati sa Dios, dili lamang ang selfish nimo na pagbati. Dili ug dili jud na mutugot ang kinaiya sa Dios. Bisan unsa kagamay na sala, dili tawo na tungod kay hambugiro siya. Tungod kay mao kana ang iyang kinaiya. Balaan siya pagmaayo. Siya para niya ang sala, hilabihan na nagahatag og kasakit sa iyang pagkatawo. Nganong masakitan man ang Ginoo, tungod kay Ginoo siya, mauna masakitan siya. Di ba, kung ikaw ginikanan, natural man na nahigugma ka, maayo sa imong mga ginikanan, di ba? Kung ikaw amahan, iya ka nang buhaton ang tanan, malikay ang iyang mga anak sa kadautan. Paano sa'y bation sa inyong amahan kung siya sultihan siyang mga anak? Wala kay labot sa kung kinabuhi pa. Wala kay pakialam sa kung si buhaton nako. Ugoy, labitaw na kasakit, pamation o bation sa imong amahan. Unsa pakaha ang bation sa inyong amahan sa langit na nahigugma kaninyo labaw pa sa tanan. Ana kadako ang kasakit, ang pagpakasala diha sa garbo. Karon atong basahon ang Genesis 6 verse 6. Busa ang Ginoo nagbasol nga iyang gibuhat ang tawo sa yuta ug siya nasubo sa iyang kasing-kasing. Wala na nagpasabot na nasipyat ang Ginoo o nagbasol siya. Ang pasabot diha nagpasabot diha na nasubo siya pagmaayo. Unsay nakita ninyo sa kinaiya diri sa Ginoo? Ang atong Ginoo dili na siya impersonal, na walay pagbati, basta na lang gibutang taaning kalibutana, basta na lang nakaaning kalibutan ng nakay kinabuhi, wa na siya pakialam, dili na siya mao. Ginoo kana siya ug nagatanaw kana siya sa atong kinabuhi ug kahimtang. Kabalo siya sa atong kahimtang, atong kasakit pag-antos, apan kabalo pud siya sa atong mga laway, hugaw na binuhatan ug kadako sa atong mga sala. Busa siya masakitan kung ikaw nagabuhat og dautan, sukwahi sa iyang katuyuan. Ang iyang tinguhas na makita niya maluwas ang tanan sa kasakit aning mga sangputanan sa sala. Tungod kay hilabihan man siya kabalaan, ang Dios ang iyang kasuko sa sala, hilabihan usab kadako na kinahanglan patyon jud niya ang sala. Tungod ako kayong pagkabalaan, patyon jud niya ang sala. Busa ang saktong bayad sa sala kay kamatayon. Karon, kung patyon sa Dios ang sala, walay mabilin sa katawhan, kay kitang tanan walay mapili makasasala man sad. Mauna ang gitawag na bad news, ngilad na balita. Ang hustisya sa Dios nangayo nga ang sala silutan o kamatayon. Ang kinaiya sa Dios na puno sa hustisya, kinahanglan gayod na mamatay ang sadan. Ang problema kay kitang tanan sadan ug walay mabilin bisag usa kanato. Kitang tanan nahimo tang kaaway sa Dios tungod sa sala. Karon, unsay solusyon sa Ginoo? Naay duha ka choices ang Ginoo. Unsa maning choices sa Ginoo? Kill all sinners. Patyon ang tanan makasasala. Tanan tao yang patyon. O kaha, mo-offer siya og forgiveness. Mutanyag og kapasayloan. Asa man diring ang iyang gibuhat. Gipatay ba niya ang tanan katawhan o naghatag siya og kapasayloan sa sala? Unsay gisulti sa Romans chapter 5 verse 10 natong basahon. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios,
pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Grabe no? Sa dihang kaaway pa kita. Sa dihang masinupakon pa kita. Gipasiguli kita pinaagi sa kamatayon siyang anak. But pasabot, para mabayran ang hustisya, kinahanglan na ay masilutan. Ug kana nasilot, giangkon kana pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus na atong Diyos. Busa ang gospel, kaning gospel mayong balita, nagpasidaan kana na ang tanan na nagapadayon sa sala, hukman sa kamatayon didto sa impyerno, hangtod sa kahangturan. Now, usa ta mo reklamo nganong isugnod sa Dios sa walay undang nakasakit ug kalayo ngadto sa impyerno, kadtong nagapili pagpadayon pagsupak siyang balaod, ato unang sabton nganong makahimo siya ana. Ayaw husgahi ang Ginoo sa imong standard na pagkamaayo. Una sa tanan, ang Dios walay obligasyon na muluwas nato sa atong sala. Kita labihan ta kahugaw, kita labihan kadautan, pwede niya walay bisan usa nato na luwason ug magpabilin siyang balaan ug sakto ang iyang paghusga. Apan labihan ang iyang gugma, nagipili niya na muanhi diri sa yuta aron mamatay muangkon sa atong sala. Nganuman wala siya naga-expect na makahimo ta og perpekto sa pagsunod sa balaod sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo unsa ta kahuyang ug dali na makasala. Ang iya lamang gipangayo, pamati mo, na magpaubos ta sa atong garbo ug magpakaluoy ta sa iyang gugmag kaluoy na ablihan ng atong mga mata aron atong masayran ang kadako siyang gugma ug kahugaw sa atong sala. Ang maayong balita gitawag ng maayong balita, good news tungod kay gitagaan tag higayon na maluwas sa kalayo sa impyerno, pinaagi sa pagsalig sa kamatayon ni Kristo. Balikon ako aron matagbaw ang hustisya sa Ginoo batok sa sala, naa siya'y duha ka choices. Ang una, patyon niya ang tanan katawhan. Ang ikaduha, patyon niya ang iyang kaugalingong anak. Si Kristo Jesus, sa ato pa, si Kristo Jesus nagbolunteer na muangkon sa sala sa katawhan aron mapasaylot ang tanan sa atong sala. Busa, nagtanyag ang Ginoo og ikaduha na solusyon sa sala. Ang tawag niini na balita kay good news. Mao day gitawag og maayong balita. Dawata ang kapasayloan sa sala, pinaagi sa pagsalig ni Kristo. Isip imong mangluluwas og Ginoo. Unsa man ni siya na maayong balita? Nganong gitawag man jud ni siya og maayong balita tungod kay kita? Dili na ta mamatay. Ang angayan nimong buhaton kay dawata ang kapasayloan na gitanyag sa Dios, pinaagi sa pagsalig sa kamatayon ni Kristo ug pagtugyan sa imong kinabuhi diha ni Kristo. Pamati mo ang pagkabalaan, pagkabalaan sa Dios, nangayo og gustisya na kinahanglan masilutan og kamatayon ng sala. Ang gugma na kinaiya sa Dios maoy ni salo sa silot sa kamatayon. Gibuhat sa Dios ang tanan. Gibuhat na jud sa Dios ang tanan, pero kabalo mo unsa kagahi ang garbo? Ang garbo dili makahimo og dawat sa iyang sala. Mga tarungan jud na siya, gamay ra lagi akong sala. Wala ko nanginanglan og tabang. Pasagdi ko sa akong gusto. Wala kay pakilam sa akong kinabuhi. Ang garbo mao kana, ang sangpong sa mata aron magpabilin kang buta sa kamatuoran. Nakabalo ba mo na daghang mga gitawag na Kristohanon, pamati mo apan ang garbo nagpabilin gihapon? So unsang pagi nagpabilin? Daghan ng mga Kristohanon kuno nagtuo na ang maayong balita nagtawag sa mga maayo. Pag binuutan mo ug duol mo sa Dios, pamati mo dili na siya mao. Dako kayo na siya na sayop. The gospel is not a call for the good, but for the sinners.
Unsay pasabot niini? Kaning maayong balita dili ni para sa mga maayo kundi para sa mga makasasala. Dili para sa mga tao na taas ug garbo na dili kakita sa kahugaw sa ilang sala. Ang maayong balita para sa mga tao na nagpaubos sa ilang kaugalingon. Kung ang imong kasing-kasing puno sa garbo, dili ka kaanggo sa bilis sa maayong balita. Para nimo binuang ang maayong balita. Daghan kaayong mga tao sulod sa simbahan. Nataas kaayong tanaw silang kaugalingon. Ug para nila nahimo silang Kristohanon tungod kay buutan sila. Nahimo silang Kristohanon tungod kay mas buutan sila kaysa uban. Bantay taw na kinaiya kay apostate na kinaiya. Walay buutan sulod sa simbahan. Ang ginuura ang naginusarang buutan, kitang tanan makasasala ta. Na pinasaylo, busa wala tay katungod sa panghinambog. Ang maayong balita wala nagatawag sa mga buutan, mga maayong tao sumusunod sa balaod. The gospel is not a call for the righteous, the good and the obedient. Dili na siya mao. Kung mao na imong tanaw sa imong kagalingon, dili ka kakita sa kahabog sa imong sala. Natabunan ka sa imong garbo. Kaning ibanghilyo sa Dios para ni sa mga tawo na niangkon sa ilang sala, na sila walay paglaom, na sila angayan silutan, na sila puno sa kahugaw sa sala, nasayod sila na wala sila'y pagkamaayo, walay pagkabuutan, walay gamay kapasayluan sa ilang kinabuhi. Busa gidawat nila ang tanyag sa Dios. Pinaagi sa grasya na sila maluwas ug mapasaylo sa ilang sala. Pinaagi lamang sa pagsalig sa kamatayon ni Kristo ug pagtugyan silang kinabuhi diha ni Kristo. Nganong kinahanglan man itugyan ng atong kinabuhi? Nganong kinahanglan itugyan natong kinabuhi? The gospel produce righteousness out of sinners. Dili ka mahimong buutan sa imong kagalingon apan ang gospel, ang pulong sa Dios makapahimo nimo pagsunod, pagbinuutan. Tungod kay nasayod siya na walay bisag gamay na kusog sa pag-usab sa atong kagalingon. Nasayod ta na ang kasaban wala sa atong kaugalingong paningkamot kung dili sa pagtugyan sa atong kaugalingon diha kang Kristo Jesus. Ang tao dili kahimo pagtugyan, pagsurrender kung ang garbo nagpasulabi. Kanina kinaiya sa garbo, klaro kayo ni na makita na kinaiya sa mga apostate. Apan usahay dili ni siya obvious kay silent killer ni siya kaning mga hambog. Ngano man, maayo manggod ni sila mutago sa ilang hambog. Hambog sa in English kay boasting, panghinambog. Ang tao na manghinambog tungod kana sa iyang garbo. Sa simbahan, itago nila ang ilang hambog pinaagi sa unsa man. Atong basahon ha. Kung pananglit, mutabang ka sa tawong kabus, tabangi siya pinaagi nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod gayod. Bantay mo ha? Bantay mo aning kinaiya sulod sa simbahan. Unsay example ani? Salamat sa Ginoo kay gitagaan ko niya og gasa na maayo kumuwali ug daghang kog talento apan sulod day sa hunahuna. Salamat sa Dios kay mas maayo ko ninyong tanan. Bantay mo? O kaha, dili ko angayan sa inyong pagpasalamat apan sa hunahuna di ay angayan mong mapasalamat nako. O kaha, muhatag ko og dako na donasyon sa simbahan apan sulod sa hunahuna para masultihan na mangyatagon ko ug maluluyon ko. Bantay tani mga panghatag na gi-advertise. Kanang gipahibalo ang tanan sa ilang gihatag. False humility kana siya. Unsay pasabot aning false humility? Baka ko na pagpaubos.
pagpaubos sa panagway, apan garbo sa pagtakuban. Nagiingon ng Biblia na masayon pang makasulod ang kamilyo sa mata sa dagom kaysa dato na makasulod sa langit. Nganong nakasulti man si Kristo ni ana? But ba pasabot na walay dato makasulod sa langit? Dili na mao ha. Ang pasabot ni Kristo, ang garbo sa dato mas taas kaysa pobre. Mao bitaw na kasagaran dato hambugiro. Mao na lisod og imposible ang kaluwasan sa dato, gawas na lamang kung kaluyan siya na makita niya ang iyang garbo. Buot ba pasabot ikaw pobre wala na kay hambog? Daghan kay taghambog. Garbo sa atong trabaho, garbo sa atong kamao, garbo sa atong panglawas, garbo sa atong kahibalo. Kitang tanan natay garbo o kinahanglan dili ta muundang ug ampo sa matag adlaw na kuhaan sa Dios ang atong garbo. Gusto ninyo masukod ang inyong hambog? Gusto ninyo masukod? Karon, unsay bation ninyo? Kung ang imong kauban sa simbahan sultihan ka, pati makagbatasan, o kaha hambugiro man ka, o kaha patia di mo muwali, nganong gapastor pa man ka, o kaha nganong ikaw man ang worship leader, na naamay mas daghan pa na mas maayo ni mo mukanta. Unsay bation nimo kung makadungog ka ani ng mga komento? Di ba natural na masakitan ka? Ngano man, tungod kay nagpabilin pa ang imong garbo. Kitang tanan masakitan tungod ang garbo nagpabilin pa nato. Manalipod gani ka sa imong kaugalingon but pasabot buhi pa ang imong garbo. Moingon gani ka, sakto ka sa imong gisulti, brother. Iyampo ko, brother. O kaha, mauba? Dili ka sayop. Dili ko may mo kanta. Pasaylo ako, sister ha, sa akong tingog. Kinsa kaha ang ngayon mag-lead sa worship service, no? Mag-amputa na, sister. Si Moses, ang usa sa tawo na gitawag na mapainubsanon. Nganong gigamit man maayo si Moses sa Dios tungod sa batasan nga mainubsanon. Ato nang mabasa sa Numbers 12:3 atong basahon. Karon, ang tawo nga si Moses, unsay gisulti diri, mapainubsanon kayo. Labaw pa kayay sa bisang kinsa nga tao nga aniya sa nawong sayuta. Sa sinugdan, gigamit ba dayon si Moses? Di ba si Moses usa man ni ka-prinsipe sa Egypt? Gamhanan siya, maalamon siya, pero hangtod wala matangtang ang iyang hambog, wala siya gamita sa Ginoo. Gikuha una sa iyaha ang tanan. Gihimo siyang pastor sa mga karnero sulod sa 30 katuig sa hinay-hinay sa pagtangtang sa iyang garbo. Mausad ta, hinay-hinay tangtangon sa Ginoo nga atong garbo. Usahay moagi tag mga kasakit pag-antos pagsulay. Apil ni sa pagtangtang sa atong garbo. Apan ang tao na dili kakita siyang garbo, kuyaw kayo na siya na mahagbong sa pagka-apostate. Sa pagka-apostate, ang tao na dili kabalo mo pagkumbaba, sintomas ka na sa kasing-kasing na dili magpasakop sa otoridad. Naay mga tao na dili ganahan magpabadlong, dili ganahan magpasulti-sulod sa simbahan, nagpaila ka na sa kasing-kasing na wala pa masakop sa kabubuton sa Diyos. Diri na ta sa ikapito na hinungdan nganong kita magtuon sa apostasiya. Number 8, to expose unbelief as the root of apostasy. Aron ibutyag ang pagkawalay pagtuo ingon nga gamot sa apostasiya. Karon, pamati ug maayo ha, ang tambal sa bakak kay kamatuoran. Ang tambal sa bakak kay kamatuoran. Ang tambal batok sa pagkalaglag sa apostasiya, unsa man, hugot na pagtuo.
Dili ka basta mapaling-paling na pagtuo. Atong basahon ng Hebrews chapter 3 verse 12. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug unsay sulti diri, dili matinuhuon nga kasing-kasing unbelief. Mauunya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Klaro kayo kuno ha? Klaro kayo diri. Magbantay ta na dili ta magbaton og dautan og dili matinuhuon na kasing-kasing. Unsay pasabot diri? Unbelief, pagkawalay pagtuo. Labaw pa ni siya sa pagduha-duha. Kini usa ka pagdumili sa pagsalig, pagdawat o pagtugyan sa kamatuoran sa Dios. Mauni ang hinungdan sa apostasy, pagbiya sa pagtuo, kaning unbelief. Mauni ang klase sa tawo na bisan sakto pa ka, dili ganahan maminaw sa sakto. Mauna ni biya sila sa simbahan ug sa ilang pagtuo, dili tungod kay wala sila kasabot, kung dili ila nang nadesisyonan na mas nindot ang kalibutan kaysa kang Ginoong Hesus. Mas nindot ang pagpakasala kaysa pakigrelasyon diha sa Dios. Mauni ang mga tao na bisag unsaon pa nimo og tambag, ang kasing-kasing bato na. Mauni ang mga tao na sultihan nimo sa pulong sa Dios, mga tarungan, dili man na mao ang pasabot ni ana, dili man na sakto imong paghubad. Ang tao na nahigugma sa bahandi, sa malaway na butang, sa mga kalibutanon na kaibog, mas gihugugma nila ang sala. Mauni ang klase sa mga tao na basig unsa pakaklaro ang ebidensya, mangita ug mangita jud ug lusot sa ilang sala. Nga naman, tungod kay dili sila interesado sa kamatuoran, kay para nila mas nindot ang kalibutan. Sultihan nimo na ang pagigugma sa kwarta sa salapi usa ni kadako na sala. Ang pangaturungan sayop man na imong paghubad. Sultihan nimo ang pagbinayot dako na sala. Ang pangatarungan pataka man lang kag-interpret sa Bible oy. Sultihan nimo na dakong sala ang panapaw. Ay makasabot lang Ginoo nako Naadyoy pangatarungan perti kalisod pasabton. Unsay sulti sa Romans chapter 1 verse 25a? Gipulihan nilag bakak ang kamaturan. Nakadesidar na sila na sayop imong paghubad sa Biblia o dili jud sila mamati. Para nila, tanan nimong sulti kay sayop. Bisag unsa pa kadako imong ebidensya, wala ka nay bili tungod kay mas sakto sila, mas kabalo sila unsay sulti sa Biblia. Kabantay mo, kaning pagkahakog, garbo, o unbelief, pagkawalay pagtuo, nagkuyog ni silang tulo permi. Lisod ni sila sultihan, kay para nila sila ra ang sakto. Pamati mo ha, tagaan ta mo og lain example sa Jude 5 atong basahon. Bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa kaulahian, milaglag ni adtong wala mo tuo. Naghisgot diri ang Jude 5 sa mga Israel. Kinumdum mo, nagiubanan ni Moses dito sa kawanangan. Una, gibuhian sila na piniriso dito sa Egypt. Sa sinugdan, kinumdum mo, giluwas sila apan sa kaulahian, kay gilaglag sila. Pangutana, unsay hinungdan sa ilang pagkalaglag? Unsay hinungdan? Unbelief, ang pagkawalay pagtuo. Bisan taliwala sa daghang mga milagro ug mga pruba ug mga ilhanan, nagpadayon gihapon sila sa pagpagahi sa ilang ulo. Unsa day istorya aning mga Israelites? Mauni ang mga tao na gibuhian sa Dios gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto, sa Egypt. Tinumdum mo, gigamit sa Dios si Moses aron mabuhian ang mga Israelites, ang mga Hudiyo.
naghimo og mga dagko na mga milagro ang Dios, ug naghimo siya napulo ka mga timailhan o katingalahan atubangan kang Pero ug sa mga Egyptians, naghimo ang Dios og napulo ka mga kalamidad. Unsa ganitong kalamidad? Naghimo niyang dugo ang Nile River. Unsa pa, gilunop sa mga baki ang tibok yuta sa Ehipto. Unsa pa, nag-ulan og kalayo ug dagan pa. Gitunga sa Dios ang Red Sea aron makatabok ang mga Israelites ug ang mga sundalo ni Pero nangamatay sa dihang nisunod sila ug gisarado balik sa Dios ang dagat. Unsa pa? Nag-uban ang Ginoo kuyog nila sama sa haligi nakalayo sa gabi ug sa buntag sama sa panganod. Nagpaulan ang Ginoo ug mga pan dito sa langit ug mga quail kaning mga langgam aron makakaon sila. Ug nagahatag siyag tubig pinaagi sa pagbuak ni Moses sa bato ug niagas ang tubig. Apan bisan sa kadaghan nga dili malimod nga mga milagro, ang kadaghanan nagpabilin gihapon og pagahi silang kasing-kasing. Unsay nahitabo? Gisulutan sila og nagatuyok-tuyok sila sa disyerto sulod sa 40 ka tuig ug sa ulahi gilaglag sa Dios ang nagapadayon og pagpagahi sa ilang unbelief. Unsa day saad sa Dios diha sa mga Israelites sa dihang gibuhian sila sa Ehipto? Na sila makasulod sa saad na yuta na mao ang Kanaan, the land of milk and honey. Ilang gibiyaan ang ilang pagka-Ehipto, ulipon sa Ehipto, aron maangkon nila ang kapahulayan. Kabalo ba mo na ang kinabuhi sa Kristohanon sama aning mga Hudiyo? Unsay sulti sa Hebrews chapter 3 verse 18 natong basahon. Sa pagpanumpa sa Dios na dili gayud sila makasulod sa yuta, diini hatag unta niya kanila ang kapahulayan. Kinsa may iyang gipasabot, ang misukol kaniya. Iyang gisultihan, tanan na nagpagahi sa ulo, na nagrebelyon, na nisukol kaniya, dili to makasulod sa iyang saad na kapahulayan. Mao na ang iyang gisulti. Atong basahon ang gisulti ay sumpay, verse 19. Busa nakita nato nga wala sila makasulod, kay wala man sila mutuo. Paminaw mo ha? Labi kay ni ka importante. Ang kinabuhi nato na mga Kristohanon sama sa kinabuhi aning mga Israelites. Pamati mo, gibuhian ta ni Kristo sa Ehipto. But pasabot, gibuhian ta sa kamot ni Satanas. Busa, giluwas ta sa pagpakasala o gisaaran ta na atong mabatunan ang Kanaan. Gisaaran sa Dios ang mga Israelites o Kanaan, kita pod gisaaran po ta og kapahulayan. But pasabot sa atong kapahulayan, si Kristo ang gisaad sa Dios nato. Sa dihang kita, padayon ta nagalakaw sa disyerto. Sa atong kinabuhi, daghan alang tuson, init kayong disyerto, walay tubig, walay makaon. Sa dihang ang mga Israelites nagtuyok-tuyok sa disyerto sa 40 ka tuig, ang uban nagsigi og reklamo. Sigi og bagulbol. Gipaanhil ang daymi sa disyerto aron mga matay sa kauhaw o kagutom. Di ba? Mauman sad na ang sigig reklamo sa atong kinabuhi. Paita aning daghang problema oy. Walay makaon, walay tuition fee ang akong mga anak, walay pambayad sa kuryente, sa tubig. Permitang nagabagulbol. Abi na ako, Kristohanon na, wala na'y problema. Ang uban ninyo, nagsigi og handom, madato pa lang ko ay, makadaog pa lang ko og sweepstake o luto ay, mahayahay dyan niya akong kinabuhi. Kabalo, unsa na kinaiya mga igsoon? Sama ka na sa kinaiya sa mga Israelite sa panahon ni Moses. Nagsigi og reklamo, sige og bagbulgul. Na mas maayo pa kuno nagpabilin sila na ulipon dito sa Ehipto. At least sila makakaon kaysa diri sa disyerto na mamatay sila sa kagutom o kauhaw. Maupod na ang mga apostate na batasan. Sige reklamo sulod sa simbahan.
Paitaning sigig simba-simba, oy. Paitaning mga sigig reklamo. Ang Ginoo nagasaad nato og kapahulayan sama sa mga Israelites nagisaaran niya og kapahulayan sa kahago pinaagi sa paghandom sa Kanaan. The land of milk and honey. Kita po gisaaran po tag Kanaan. Ang Kanaan nato mao si Jesucristo ang atong kapahulayan. Unsay pasabot ana, imbis na magreklamo ta, nakakapoy ba ning trabaho, kakapoy ba ning kinabuhi, Lord, tuluy ko na maghandom ako diha kanimo, na maghandom ako sa kapahulayan diha kanimo. Si Jesucristo ang atong kapahulayan. Imbis na, Lord, kanusa ka mausab ni atong gobyerno, Lord. Lord, kanusa man ka ko maka-abroad, Lord. Lord, kanusa ka ko maadunahan, Lord. Nagsigitag handom sa kapahulayan nagitanyag aning kalibutana. Kita ng mga tao ganahan ta og shortcut sa kinabuhi, dili ta ganahan na maghago, dili ta ganahan magantos kay gusto na to hayahay ang atong kinabuhi. Nakabalo ba mo na mauni ang tanyag ni Satanas ni Kristo dito sa kawanangan? Paghuman ni Jesus og pagpuasag pagampo sa 40 ka adlaw, pertinan niya kagutom, kauhaw, ug ang tanyag ni Satanas ayaw paabot. Anak magkaka sa Ginoo, gamhanan magkakahimuwa ang bato ug paan aron mawagtang na dayon imong kagutom. Unsa pay tentasyon ni Satanas? Gidala si Jesus dito sa pinakataas na templo o gihaylo siya sa pagluhod o gihatag ni Satanas ang tanan bahandi sa kalibutan. Dili na ka magantos si Jesucristo, dili na ka kinahanglan magpalangsang pa sa krus, tanan bahandi kahayahay ihatag na nako diha kanimo. Shortcut, mga igsuon. Tanyag ka na ni Satanas. Sa dihang permi ka nagahandom sa kalibutanon na kaibog, imong gihandom ang kapahulayan na gitanyag ni Satanas. Mayunta na madato ko, uy. Mayunta na makortahan ko, uy. Mayunta na makabalay ko, makaangkon ko, nindot na kutsi. Unsa man na siya? Mga paghandom na gitanyag ni Satanas. Unsay sulti sa Biblia? James chapter 4 verse 4. Mga maulibon. Unsa ding maulibon? Adulterer. Tungod kay nagsigi kag handom. Wala ba ka mo nasayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pakigaway sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Kaklaro na mga igsoon. Sigad handom sa mga butang nagitanyag sa kaaway. Unsay kalibutan sa pirmi paghandom sa kalibutan. Butang mana diha sa apostasy. Hinay-hinay kuhaon ang imong gugma sa Dios. Basahon nato ang 1 John 2:15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Ang rason day sa unbelief, mga igsoon, no? Ang gugma sa kalibutanong kaibog. Moabot ang panahon na dili nakadutlan sa pulong sa Dios, dili na kamutuo sa bisag unsang tambag sa pulong sa Dios, tungod kay imo nang nadesidar na mas nindot day ang kalibutanong butang kaysa saad na kapahulayan sa Dios. Mga igsuon, higala og amigo, dili na sad nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, ato ning ipadayon sa sunod natong kita. Hinaot ko na padayon mong magasunod ni ining labing importante kaayo na pagtuon mahitungod sa apostasiya. Labi kay ni importante, mga igsuon. Magampo kita, labing gamhanang Dios, salamat ko amahan sa igayon sa pagpaambit sa imong mga pulong. Wala ako'y lain na gihandom sa akong kasing-kasing amahan, na mahimaya ka, masimba ka amahan sa among matag kinabuhi, o Diyos. Nagaampo ko, o Diyos, na kanila na nakadungog sa imong mga pulong karon, na imo untang hikawon ta nimo amahan ang matag kasing-kasing, imo tang ablihan ang among panabot amahan, aron masabtan namo ang kahugaw sa among sala, aron makita namo ang among mga
garbo sa among kinabuhi aron kami makatun pagpaubos ug pagtugyan sa among kinabuhi. Wala kami kaluwasan, dili kami makabaton ug kausaban sa among kinabuhi. Ikaw lamang ang among paglaom, Hesukristo. Busa o Dios, usbang among kinabuhi, tabangi kami, kaluy-i kami. Dalaygon ang imong ngalan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsuon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus.